Maabutan yung ko diri ba? Katong giingon sa kong amigo nga. Na ako na yung mga treasure na sa ilalong sa tulay. Hala, handot diri dapita, oy. Maintag makakita kong treasure diri ba? Aron makatabang ko sa kong tita. Kay daguol na ba kayo to? Kay wala na si kwarta daw. Testingan na akong anhin na diri ba? Mangita na ko. Diri daw ko, Ben. Testingan na ako diri ba? Basag makakita na ko diri dapita. Basan, udaay na kang gulawan diri ba? Hala na, hinahinay tingog. Kasi daanan nilipita sa dool ba? Hala, hinay na gid kayo nagbay. Hinay na gid sa tingog ba? Lah, dili tingali dapita ba? Nakaduol na gyud ang kusog sa tingog sa ako ang detektor. Hala, na diri dapita. Hala, diri pa ingon ba? Diri. Hala, may bato. Hala, mutingog lagi kusog ka ni. Naunsa ka ni siya, no? Hala! Kusugan mo tingin dili dapita, oy! Daghan yung tingali bulawan dili dapita, bay! Diri, kusog na yung tingali mo tingin, bay! Hala! Hindi na ginapita! Nagdaan dito sila nung sa akin ang bulawan tingali na, kusog na kayo mo tingin! 哎呦我的妈！ Lagi na yung kusog na sa akin, bay! Hala, diri kita yung kusog kayo mo tingnan diri dapita. Oh shit! Oh shit! Saan diri sila nung pato tingali? Hala! Gold niya kung sana, bay! Hala, mahal tingali kayo di ba? Kaya gold pa nga kung sana. Tindutan, bay! Gold niya kung sana! Mahal yung tingali kayo. Nakakita na ko gold ba yan? Naghan pa yung tingali gold. Ano diri kay? Naamay gold nga kung sana nakita na ko. Nga katong isa po ka na bato. Kung sa basig ay sunod na itong abulawan ng bato. Nga kami gold nga kung sana. Mas ko sa mahal din. Nakakuhan ako gold isa ka mo nga kutsara. Basig na apay daghan ng tingali. Atos ako sa unahan, be. Hala. Sundon kay gid ako ni akong detektor bay. Kay kuyaw kay na akong detektor mangita og bulawan kay bago ba kay na ako ni akong detektor bahal pa gid kayo. Oh, kusog kay mangita og bulawan ni akong detektor. Kay nakakuha na kaniyo kanang kutsara nga bulawan oh. Hala. Aksyon na puno kusog mo tingog bay. Aksyon na puno kusog mo tingog. Dati nga rin paingon dire. Hala. Dili na pud paingon bay. Nah, dili gid. Kusog na bigay dili mo tingog. Wala dili ka napita bay. Sakit nyali dili. Kusog di kay mo tingog pinapita bay. Sakit na ni bulawan dili. Binabi. Diyan, kusog din kayo dito na pita. Naawit kali dito ang bulawan. Hala, kung sama ni. Hala, kung sa kayo sunod ani bay. Hala, kung sa kayo sunod ani no. Abrihan na ako di. Uy, mga bato man. Tidak be, kung sa kayo sunod di ani. Hala, walain ani mga bato may sunod ani. Pero na sa ipom. Kung sa kayo sunod ani bay. Kung ano mga bato raman. Naku sa mga usap pumutingin ko ako ang detektor. Uy, hala na pati kwintas bay. Agay! Hala na bulawan nga mga bato na dapat yung kwintas. Hala! Kanindutan eh! Sapan ko tingali ani bay! Gisod na ba yun siya aning na yung pum-pum? Hala!
Naadod lagi. Naadod lagi mga bulawan bay. Ala, daghan na ano ay baala gagmay basta daghan. Oh. Agay. Wala ka din doon ano ay no magpintas diri. Mapriso ka. Na ako'y bulawan, na apado'y kwintas. Ninduta, ani, oy. Makapalit na yun may ani ni tita o daghan kayo makaon ba? Nga, makapalit na po kung pangalulaan niya daghan kayo. Kay daan na ba ito kayo akong lulaan? Daghan na kayo bulawan si Bunsing bay. Nana ko'y bulawan daghan kayo. Dapat yung bulawan. Dapat yung pintas din nga bulawan. Oh, dapat yung pintas. Dapat yung mga